So alam sa mga Ikson, sa distrito, sa Lankanan, sa Tali, Lamat o sa Lower Lankanan, base ng patingala mo manahan ng mga brothers sa nagkailang iglesia, no, sa Cluster 1. Gikan sa Loran, hantod sa Concepcion, Misamis Occidental. Okay, kami mga Ikson, natambong may sa present nga Aetero. Ang among diapilan mao ang international training for elders at responsible ones na gihimo karon sa tibuok kalibutan. Praise the Lord! No, sa kabulahan mo, nato, ang akong mga naunang mga brothers nag-appeal sa unini nga pagbansay mga Ikson. Mauni ang pinaka up-to-date speaking sa Ginoo karon diha sa iyang pahiuli. Okay, so tumulan ni amo lang kapilan ang unong ka mga mensahe. Okay, ang duha ka katapusan mensahe amo pang pahimuslan karong hapon. So ang tibuok panahon sa pagpropesiya atong ihatag sa mga brothers na nabansay mga Ikson. Okay, sugot mo na? Amen. So, gikan og 10 o'clock up to 11:45, we will give the brothers all the time, no? Nga makapropesiya mga Ikson. Then, muhatag ta og 2 minutes per brother. Okay? And sorry brothers, after 2 minutes, kay training man eh, mabagtingan yun ta. Nga, mabagtingan ta, undan lang ko. No? Kay para sa musunod ng mga brothers. Okay, so, aron doon ang may background mga Ikson sa training, no? Mao ang pamatigayon sa Diyos diha sa pagtuo. So ang tibuok mensahe, ang walo kami mga mensahe, nag-disgot ng God kalabot sa pamatigayon sa Diyos diha sa pagtuo. Doon ang walo kami mensahe, niya kaning unuman eh, i-share, no? I-prophesy sa mga brothers by team. Ang team 1 mo share sa message 1, ang team 2 mo share sa message 2, ang team 3 mo share sa message 3, 4, 5, or 6. Okay? So, ang mensahe uno, nag-isgot ni kalabot sa ang nagdumala o nag-control na pananaon sa pamatigayon sa Diyos diha sa pagtuo. Ang mensahe dos, nag-isgot ni kalabot sa ang tiunay kahulugan sa pagtuo. Dahil sa mensahe 3, nag-isgot ni kalabot sa pag-ampo na dunay Diyos na pagtuo na to. Ang mensahe 4, kinahanglan ko ng mudagan sa Kristohanong lumba aron maato ang ganti mga Ikson. Unsa man sa pagtutok nato ni Hesus, mag-uugda o maghihigpit sa atong pagtuo. Ang mensahe 5, kinahanglan ko ng mamulong tantanan, mamulong ta pinaagi sa Espiritu sa pagtuo. Amen? Sa mensahe 6, nag-isgot ni kalabot sa nagdugto ng pagtuo kong linking faith. Namuni ang pagtuo natong mga mananaog. Okay, sa mensahe 7, ang isgutan ko niya hapon, magdala sa kalasag sa pagtuo, musinati sa pagpamatuod sa atong pagtuo, o mudawat sa langatanan sa atong pagtuo. O sa langatanan sa atong pagtuo, ang kaluwasan sa atong mga kalag. Nga, mensahe 8, katapusan mensahe, maglakaw sa mga lakang sa pagtuo sa atong amahan nga si Abraham mga Ikson. Mauni ang naglakob sa general subject nga ang pamatigayon sa Diyos diha sa pagtuo. Okay, so atong hangyoon ang team 1 sa pagpila dayon ato na lang papilahon ang team 2 daan. Amen? Dayon paghuman nila musunod na din ang team 3 o team 4 mga Ikson. So katong nakadawat kanuna ng sangkap sa Ginoo, naghago ug pahimulos sa Ginoo, mao na adili na nibel duna nay dagko nga pagtuo. Basi man gud is pagdawat nato sa sangkap sa Ginoo. Busa tinahala may encourage sa Ikson. Mudawat ta sa sangkap sa Ginoo. Amen. Nay yun diri nga naagi untay pananaon sa papatigay sa Dios kitang naa sa pahimulos sa Ginoo. Amen. Kay kun walay pananaon may Ikson, bisag naatay pagtuo, dili magkadimao. So sa kasantian ni Apostol Pablo, doon na si pananaon, si Kristo ang Iglesia. Busa siya ang kinabuhi, mainunsa man ang kinabuhi, idangat siya sa kawalan doon, bisanong sariha, nakapadayon siya, kay nakakita siya sa pananaon. Amen. Ang proverbio, may son, by tinibingon siya, kung walay pananaon,
magkatibula ang katawhan. O walay pananaon, way klaro ang ilang dungan. So salamat sa ginoong Igsoon. Doon na tayo pananaon. Kaya niya ta sa iglesia, may Igsoon. Busa, ingon rin nga, kinahanglang, madalag ta sa usaka ginsakpan, dili sa ingon nga ginsakpang iskriptuhan bahin. Kung dili, ginsakpan diha sa pamatigayo sa Diyos. Haleluya, nata sa pamatigayo sa Diyos. Doon na tayo pagtuong Igsoon. Maunin ka kong puhunan na ito, may Igsoon. Amen. Amen. Ang minsay uno mga Igsoon, nag-isgot Diyos sa pananawang sa pamatigayong sa Diyos diha sa pagtuong mga Igsoon. Amen. Amen. Kitang nato pa hiuli, kinahanglan Diyos mga Igsoon, nga doon na kita'y pananawon sa pamatigayong sa Diyos mga Igsoon. Amen. Amen. Kinahanglan nga, madumalahan. Kaninga pananawon mga Igsoon, madumalahan tani, maunin mo kontrol. Amen. Mag-iyahan ang tataniin nga pananawon mga Igsoon. Nga kinahanglan butang ha, magmalikon. Amen. Dili matarog ni ini nga pananawon mga Igsoon. Nga ingon din nga, kung nahigugma to sa Ginoo o sa iyang payuli, o kung tinuod yutang magbatasan sa iglesianong kinabuhi, diha sa payuli sa Ginoo, maningkamot yutang magkakita sa tanan nga pananawon. Daghan dai ni pananawon mga Igsoon, dili lang dai kay isa. Munang kinahanglan kita nga mag-ampo ta sa Ginoo mga Igsoon. Dagaan ta niya dugang pananawon mga Igsoon. Ang atong ang Igsoon ron ana nga nabinsay sa human niya binsay, duna gyud dai pag-ampo diha sa Ginoo mga Igsoon. Amen. Ko na higugma ta sa Ginoo ug sa payuli, kinahanglan tulo ta maningkamot nga makita sa pananawon kalabot sa pamatigayon sa Dios. Unsa man ang pananaon? Ang pananaon mao ang mahimayaong sulodnong pagkakita mga Igsoon. Pagkakita so sa ka special nga butang kalabot sa pamatigayon sa Dios. Then unsa pod ang pamatigayon sa Dios? Ang pamatigayon sa Dios mao gyud ang pagdumala sa panimalay sa Dios. Aron mapaambit niya ang iyang kaugalingon, siyang pinili o tinubos ng katawhan. Natungod ani, makapalugwa siya o balay, makapalugwa siya sa iglesia, nga mao ang lawas ni Kristo mga Igsoon. Well, ang tumong sa matigayon sa Diyos, nga makabatunggod o lawas ang iyang anak. Ang iyang anak, kinahanglan mapadayag mga Igsoon. Doon ay organiko kahukanan na magpadayag sa ulo, nga mao ang iglesia nga lawas niya. Muna'y tumong sa pamatigayon sa Diyos. Nga pamatigayon po sa Diyos, mo'y simplong butang sa tibuok Biblia. Ang tibuok Biblia, nagtagad yun kalabos sa pamatigayon sa Diyos. Busa kung mubasa ta sa Biblia, kinahanglan, mubasa ta niini, punting yun kalabos sa pamatigayon sa Diyos. Kunya, sa kapulihay, kinahanglan makasabot ta sa pamatigayon sa Diyos. Kaya kung dili ta makakita, makasabot sa pamatigayon sa Diyos, nandili po ta makasabot sa tibuok Biblia. Ang yawi sa pag-apri, sa pagsabot sa tibok Biblia, maura yun ang pamatigayon sa Diyos. Amen. Amen. Salamat sa Ginoong Mason. Ang Diyos, doon ay pamatigayon, Mason. Ang iyong pamatigayon mo, nang ipambit, ang iyong kagaling yung dini na ito, Mason. Amen. Nananato ay ang kinabuhi. Busa, kanyang kinabuhi, kanyang kanyang kinabuhi, ang nato sa lun. Muna'y magdaan nato sa pagka-transforma nato, may son. Amen. Kakinanan niya, matransfer pa. Aron sa tuyo, nga diha niya, mausap ka na, may son. Amen. Ang tuyo sa Ginoo nga mausap na mura yung pakinabuhi diha niya, may son. Amen. Salamat sa Ginoo nga, kanunay niya siya na sulti na to, nga kinanan na mausap yung tanya, ingon niya mabahin sa lawas, may son. Amen. Muna'y tumong siya yung pamatigayon, may son. Amen. Salamat sa Ginoo nga, kakinahanan yung ta, nga ang tanan niya pamatigayon nag-agi na niya kahikayan mga Igsoon. Amen. Tanan kahikayan nga nag-agiyan busa karon naana kini kahikayan na nato nga ingon nga espiritu na tagatag kinabuhi naana sa atong sulod mga Igsoon. Amen. Tinanan niya kinabuya ato ni patubon aron sa tuyo nga makikinabuhi ta uban diya niya mga Igsoon. Amen. Nang salamat sa Ginoo nga kinahanan yuta kanunay magpahimlo sa adlaw-adlaw aron sa tuyo nga mong palugwa ang bagong iglesia nga mao ang lawas ni Kristo Mason. Amen. Ang nang sangputanan ni Mason mao niya kining bagong Jerusalem. Amen. Salamat sa Ginoo. Yes, ang sangputanan di ay mga Igsoon mao gyud ay ang bagong Jerusalem. Sa mga tao sa gawas wala sila nasayod kung insa ila unsa ila ang ugma, unsa ilang sangputanan. Apan kita mga Igsoon klaro kayo nga atong sangputanan mao gyud ay ang bagong Jerusalem. Amen. Pero asam ni Gasol